matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pizza 10 ning buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, suspek sa usaik nakuhaan og drug paraphernalia. Lalaki na aktuhan nga nagtransaksyon ini og droga. Pag-amindar sa investment code, pagpasulod og renewable energy giskutan sa IIIPC board meeting. Sa kauluhan, Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Makakwa gitudlo isip interim chief minister sa BRMM. Kanhi Presidente Duterte nisibat paingon sa Hong Kong. Duha ka pilotong namatay sa Bukidnon gihatagan og pinakataas nga aviation award. Balita sa gawa sa nasod, Trump padayon nga iduso ang iyang legislative agenda bisan pa sa pagkabahin sa US Congress. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gobyerno sa China gipanghinambog ang ilahang pagluto sa mga Kristohanon kaniadtong tuig 2024. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gilusad sa mga operatiba sa Police Station 1 ang operasyon sa pag-implementar og search warrant sa suspect sa online sexual abuse and exploitation of children sa Barangay Santiago di Dakbayan Siligan. Ilang naabtan ang usa ka lalaki sa kwarto nga adunay mga drug paraphernalia og pakete nga adunay salin sa gituang shabu. Aminado ang suspect nga migamit siya og ginadiling droga. Giangkon usab niya ang bag-o lang siya na human og gamit. Nakuha gikan kaniya ang medium size sachet og ang ginamit niini nga improvised aluminum foil strip, duha ka disposable lighters og improvised aluminum toter. Ang suspect ana karon sa Police Station 1. Nasapon sa mga pulis si alias Rafi sa aktong pagtunol nini og gituang shabu sa iyang transaksyon sa Purok 5 Barangay Saray ning Dakbayan sa Iligan sa nakalabayng adlaw. Nakuhaan siya og usa ka sachet sa gituang shabu samtang nakaikyas ang katransaksyon ini. Giangkon sa suspect nga iyang gibuhat ang maong kalihukan ug ang droga nga nakuha gikan kaniya. Sumala pa sa pulis na preso na usab kini kaniadtong tungod sa pagpamaligya og shabu. Nalambigit usab kini siya sa karnaping. Ang suspect taga Marawi City ug aduna kini puy-anan sa Barangay Saray ning Dakbayan Siligan ug ana siya karon sa Police Station 5. Gihisgutan una sa Investments, Incentives and Promotion Board meeting alang sa 2025 nga ilang kung Iligan Investment Incentives and Promotion Center IIIPC ang proposed amendment sa Iligan Incentives Investment Code 2024, renewal of business permits based on company anniversary dates, renewal of applicant for energy incentives og investment proposals and opportunities. Tinguhan nini
nga makadani og mga investors alang sa renewable energy, agribusiness ug manufacturing dinhi sa Iligan. Giaprobahan usab sa board ang kalihukan nga nagtugot sa pagtugot og renewable energy project aron adunay clean energy investment ang Iligan. Lakip nga mamaayo nini ang sustainable energy development sa Iligan. Gihisgutan usab atol sa meeting ang Northern Mindanao Regional Inclusive Innovation Program and Expo nga ga-promote o kalambuan sa regional economic growth, partikular na sa innovation, entrepreneurship o search sa collaborations. Alang nini gipagawas sa IIPC ang ilaang umaabot nga mga kalihukan o programa. Apil na nini ang Barangay Investment and Economic Ready Workshop, Korea Partnership, Smart Farming Technology Transfer, First Online Investment Roadshow. Lakip na ang programa kon ang pagmugna og Green Lane System og Iligan Logistics Council. Tungod niini nga mga programa, masiguro sa IIPC ang pag-uswag sa investment og ekonomiya sa Iligan aron mamahimong premier investment destination ang Iligan City. O karon sa balita sa kauluhan, gikatudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. isip bag-ong interim Chief Minister sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BRMM, si Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Makakwa aron na hulipan si Moro Islamic Liberation Front MILF Chairman Ahod Balawag Al-Haj Murad Ibrahim. Sumala pa sa Philippine Center for Investigative Journalism, gikompirmar usab kini ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro o gisulti niining confirming the appointment as interim Chief Minister of BRMM. Sa pagkakaroon, wala pa dugang detalye mahitungod sa pagtudlo ni Governor Makakwa. Si Makakwa ang Chief of Staff sa Bangsamoro Islamic Armed Forces sa MILF o mubalik sa Bangsamoro Transition Authority. Ang parlamento sa BRMM kung asa siya ang nanilbihan ni atong 2019 hangtod sa gitudlo siya isip OIC Governor sa Maguindanao del Norte ni atong 2023. Samtang sumala pa sa usa ka source gikan sa MILF. Nasayod ang mga miyembro sa MILF sa pagkatudlo ka Makakwa apan wala pa nila nakita ang opisyal nga dokumento sa pagbutang niini sa pwesto. Nasayran nga ang MILF ang ipanguluhan ni Ibrahim ang usa ka kanhi grupong rebelde nga nagpadagan sa transition government sa BRMM. Nauyunan kini nga wag tangon ang ilang tumong nga mubulag sa nasod isip gawas ng estado bugti sa kasabutan nga nagresulta sa pagmugna og BRMM niadtong 2019. Gilauman nga magsilbi si Makakwa isip interim chief minister hangtod nga manumpa ang mga makadaog sa unang piniliay sa rehiyon pagkahuman sa bag-ong nga gikatakdang pitsa sa piniliay alang sa BRMM sa Oktubre 2025. Loyo sa mga taho mahitungod sa pagpagawas og warrant of arrest sa International Criminal Court ICC ni paingon sa Hong Kong si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Base sa taho midangat siya sa Maynila ang kanhi presidente ni atong Huwebes og nag-overnight sa Taguig City ayha ni paingon sa airport. Nasayran nga misakay si Duterte sa Cathay Pacific Flight CX912 og mipahawa gikan sa Ninoy Aquino International Airport alas 8:41 sa buntag ug miabot sa Hong Kong sa alas 10:25 sa buntag. Gipanghimakak usab ni sa kanhi Chief Presidential Legal Counsel ni Duterte nga si Attorney Salvador Panilo ang taho nga misibat ang kanhi presidente. Pagpatinaw pa ni Panilo nga anaa sa Hong Kong si Duterte alang sa usa ka panagtigom sa mga overseas Filipino workers kagahapong adlaw Domingo sa Southern Stadium sa Wan Chai. Aron pasalamatan sumala pa nini ang mga overseas Filipino workers sa padayon nga pagsuporta ngadto kaniya ug sa iyang anak nga si Vice President Sara Duterte. May numduman nga giimbestigahan sa ICC si Duterte tungod sa dugoong war on drugs sa iyang administrasyon.
Isip pag-ila sa serbisyo ang duha ka piloto sa Philippine Air Force nga namatay sa usa ka misyon sa Bukidnon. Ang gipasidunggan og Distinguished Aviation Cross ang pinakataas nga pasidungog alang sa mga aviator sa Armed Forces of the Philippines. Ang patayng lawas nila ni Major Joda Salangoy o First Lieutenant April Jan Dadula ang gibalik sa Villamor Air Base sa Pasay City sakay sa usa ka C-130 nga eroplano. Gisugat sila sa pasidungog gikan sa Armed Forces of the Philippines o mga opisyal sa gobyerno niadtong Sabado, Marso 8. Girepresentahan ni Special Assistant to the President Antonio Lagdamio Jr. si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa seremonya. Nagpadangat usab og pasubo ang kalihim o nagtanyag kini o hinabang gikan sa gobyerno alang sa mga pamilya sa mga mipanaw nga piloto. Gipadayag ni Lagdamio ang kagul-anan sa tibok gobyerno sa pagkawala sa duha ka bayani nga nagbuhis sa ilang kinabuhi sa pagserbisyo alang sa katawhang Pilipinon. Sumala pa sa Philippine Air Force 403rd Infantry Brigade Commander Colonel Antonio Duluan Jr. ang duha ka piloto ang nakatakda untang maghatag og air support sa mga ground troops batok sa mga rebelde sa New People's Army nga nasa Bukirang Bahin sa Bukidnon niadtong Marso 4 sa wala pa ang insidente. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipamahayag ni US President Donald Trump sa iyahang pinakaunang congressional address nga iduso niya ang legislative agenda nga iya ang gikasaad sa mga katawhan. Kini nga mga legislative agenda adunay kalabutan sa pagpatuman og buhis, pagpatuman og taripa sa mga giangkat nga produkto ug sa pagpauswag sa ekonomiya sa Amerika. Bisan pa man sa iyahang ambisyosong agenda, kini gikontra sa mga miyembro sa US Congress nga gikan sa Democratic Party. Sumala pa ni Trump nga ang sunod sa iya ang plano mao ang pagpatarong sa ekonomiya sa nasod sa Amerika. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipanghinambog sa nasod sa China ang nahitabong pagsaka sa pagpanglutos ngadto sa mga religious minority sa nasod. Kaniadtong tuig 2024, ilabi na ang mga Kristohanon. Sumala pa sa China nga gikalipay nila ang gibuhat sa gobyerno nga gipaundang ang mga tinudloan kung gitudlo nila mga cult organizations. Dugang pa sa nasod nga ang termino nga cult o Saijiao sa ilahang pinulungan nagpasabot sa mga kalihukan nga wala nakapasar sa standard sa gobyerno sa China. Kultura sa nasod sa China nga ilhon isip anti-government ang mga kalihukan nga wala nakapasar sa standard o prinsipyo sa gisunod sa gobyerno sa nasod sa China. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line paday makaapektar sa Northern Luzon o sa Eastern section sa Central Luzon. Ang mga dapit sa Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Sucsargen, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan ilabi na sa panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion mga patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa shear line, easterlies ug sa hanging amihan. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 24 ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:07 ug mosahop unya sa alas 6:06 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong Kaisar Kabisaya Nonay Bay. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan.
inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.